May hapon mga igsoon ko diha kang Kristo. Karon nga po na mo-share ko sa pulong sa Ginoo. Kay una importante sa tong kinabuhi nga mo-share sa pulong sa Ginoo bisag ingon pa sa balang kasulatan i-share ang iyang pulong bisag sa walay panahon ug sanay panahon i-share ang iyang pulong kay bisan man dinhi sa video sa Facebook pwede na to himuon ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Magaampo sa ko Amahan nga langit nun Dios nga makagagahom may imong successful Lord kung pag-share sa imong pulong dinhi sa Facebook sa video Lord God. Ginoo, mamuhat ka karong kapon mahimo kining balaanon ug mahimayaon. Ikaw Lord ang mapadayag, ikaw Lord ang may mantala. Mamuhat ka sa kinabuhi Lord sa mga tao nga makakita o makadungog sa akong video. Salamat Lord karong kapunon, i-bless ang imong pulong ng mga lagad sa ngalan ni Jesus nga akong Dios ug manuluwas. Amen. Igsuon ko may hapon kaninyong tanan. Ako mo share sa pulong sa Ginoo kaya kaninyo. Inyo kining paminawon o inyo kining dawaton diha sa inyong kasing-kasing. Makita ang pulong sa Ginoo, kining pulong sa Ginoo, ang paghandom nato sa Ginoo igsuon ko dili lang mahal na adlaw. Ang atong paghandom sa atong buhi nga Dios, ang gusto niya kada adlaw, minuto, oras, handomon nato ang kamatayon o pag-antos ni Jesus diha sa krus. Karong oras kahaponon igsuon ko atong handomon nga ang Dios namatay para kanato. Iwali kining pagkamatay ni Jesus dili lang sa Semana Santa kundili sa tanang panahon, sa matag oras, sa matag adlaw. Hallelujah. Dili lang sa Domingo kundili bisag asa ka pwede ka mo share sa pulong sa Ginoo. Dili ko maglangan ang giingon dinhi ang atong paghandom sa kamatayon ni Jesus didto sa cross. Igsuon ko mao na ginaingon ako nga handomon nato ang kamatayon ni Jesus kay pinaagi sa atong paghandom kanunay magbalik-balik sa atong hunahuna ang pag-antos ni Jesus. Kanunay magbalik-balik sa atong hunahuna nga si Jesus nagpakamatay para kanato. Si Jesus nag-antos para kanato, gihugasan niya ang atong mga kasalanan. Karong kapunon igsuon ko dili ko maglangan makita dinhi sa Mateo 27:45, 46. Ningon ang pulong niya dinhi, ningon ang gisulat nako dinhi ang pag-antos ni Jesus didto sa cross nga gibati niya ang kaguol. Igsuon ko samtang si Jesus napas kalibutan nisulod siya sa lawas nun nga tawhanon. Laktod nga pag-istorya si Jesus sa iyang pag-antos dito sa cross gibati niya ang kaguol kay naa siya sa lawas nun nga kinabuhi nga tawhanon. Masamdan siya, muagas ang dugo, gutomon siya, bation niya ang tumang kaguol. Samtang siya gibunalan, samtang siya gilutos, samtang siya gipanamastamasan, samtang siya gibunalan, giluwaan. Igsuon ko, gibati ni Jesus ang kaguol kay naa siya sa tawhanon nga lawas. Bisan man ang kinabuhi niya niadto siya sa kalibutan
aron mosulod siya sa lawas sa tawhanon, bisag espiritu siya, pero ang gibunalan, ang gipaantos, ang niagas nga dugo gikan sa lawas nga tawhanon sama sa atong lawas. Ingon niya, gibati niya ang kaguol samtang nagdupa si Jesus dito sa cross. Basahon nako ang atong ang pulong sa Ginoo dinhi sa 27 42. Ningon ang pulong niya dinhi, igsuon ko diha kang Kristo. 42. Ningon siya, 45-46. Ingon niya, sa pagkaudtong tutok mitabon sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3 sa hapon mituaw si Jesus. Ili lama sa baktani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. So gibati ni Jesus ang kaguol, gibati niya ang kasakit. Nitawag siya siyang amahan nga nasa langit. Ingon niya, ili sa baktani. Sa ato pa, ili lama sa baktani, sa ato pa, amahan ko, nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. So, nagantos si Jesus. Naa siya sa kaguol. Naa siya sa kinibang una na niya kung sa tawhanon pa. Kay naaman siya sa lawas nga tawhanon. Una niya gibiyaan na siya ang amahan. Tungod sa nahitabo kaniya. Tungod sa sitwasyon nga naa na siya sa kinibang naa na siya sa kasakit nga gibati. Tungod sa iyang gugma kanato, tungod sa iyang gitinguha, sa iyang tinguha, ug tungod sa iyang kaluoy nga kita maluwas. Gibayaran niya ang atong kasalanan aron kita maluwas. Karong kahaponon igsuon ko, mahinuktukan nato nga si Jesus. Grabe ang iyang pag-antos para kanako o para kanimo. Giantusan ta ni Jesus. Ingon niya, ili lama sa baktani nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Gitawag niya ang iyang amahan nga naa sa langit. Sa ato pa igsuon ko, kung kita di ay adunay dakong problema nga halos di na nato makaya, wala tay laing tawagon kundili ang atong amahan nga naa sa langit. Wala tay laing sangpiton kundili si Jesus nga naa sa langit. Kay ingon man sa pulong ni Jesus, kinsa katong mosunod kanako magpas-an sa iyang kaugalingon nga cross. Kung unsa man ang natagamtaman ni Jesus, bisan magwala kagilansang, pero ang atong kahimtang labaw pa o sama man sa nahitabo o kahimtang o kanagibati ni Jesus nga naa sa cross. Kung ang nahitabo kanato wala man ta diya sa cross, pero ang atong sitwasyon sa kinabuhi pariha sa nahitabo kang Jesus diha sa cross. Wala tay laing tawagon kundili si Jesus lang. Kung nahisama man kang Jesus nga gilansang siya sa cross, ang atong natagamtaman karon nga kung baga wala na laing makatabang kanato sa atong sitwasyon na ata sa mga delikado nga kinabuhi, wala tay laing tawagon di ay mga igsuon ko kundili si Jesus lang. Kay gani man si Jesus wala sa laing gitawag.
kundi ang iyang amahan nga naa sa langit. Kaysa huna-huna niya gibiyaan na siya. Pero igsuon ko, wala siya gibiyaan sa iyang amahan, kundi gitabangan siya. Gitabangan siya. Kaysa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Kay ang amahan og siya usara. Siya ang amahan. Kumbaga ang atong nahitabo, gibati lang niya ang kasakit, tawhanon. Ikaduha, isuon ko. Ang pag-antos ni Jesus dito sa cross, iyang gitapos ang tanan. Katong nahitabo kaniya, isuon ko. Sa pirmero, nanawag siya siyang amahan. Pero sa plano o kagustuhan ni Jesus, magpakamatay siya diya sa cross. Patyon siya. Magpapatay siya aron matapos diha sa cross ang tanan natong mga pag-antos ug atong mga kasalanan, iyang tapuson diha sa ibabaw sa cross, kay siya man ang nahimong tunglo. Basahon nako dinhi sa Juan 19 28. Ingon niya, human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan mingon, giuhaw ako. Giuhaw si Jesus. Sa 30, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na, unya duko siya og namatay. Natapos na. Si Jesus na giuhaw. Sa naitabo, sa lama, sa samad, sa labod, nga gipahamtang kaniya, giuhaw si Jesus. Kaya kumbaga, nuhot na siya dugo. Nahemorrhage na siya. Nahurot ng dugo. Sa kainit, sa adlaw, nga gilansang siya sa cross, giuhaw siya. Pero igsuon ko, kay naaman siya sa espiritu, dili kauhaw nga tubig, kundi kauhaw sa imong pagpangalagan, kauhaw sa imong pagpangayog pasaylo, kauhaw sa pagduol diha kaniya, sa kauhaw nga mangita ka kaniya, kauhaw nga ikaw igsuon ko muila ka kaniya nga siya ang Dios nga naikugma kanimo, ug siya ang Dios nga nagkinahanglan kanimo, ug siya ang Dios nga nagantos diya si babaw sa cross para ikaw ug ako maluwas. Gitapos na niya diya sa cross. Giuhaw si Jesus. Ang atong ipainom kang Jesus mao ang atong pagpangalagan. Ang atong ipainom kang Jesus sa iyang kauhaw kundili ang kun unsa man ang iyang gugma, ato usab siyang gugma ug alagaran siya. Karong kahaponon gitudluan ta sa pulong sa Ginoo. Karong kahaponon nga kita igsuon ko, hallelujah, gihigugma sa Dios. Nagantos si Jesus. Kita usab nga makristohanon nga gusto nga musunod kang Jesus ug misunod kang Jesus. Kung unsa man ang natagamtaman ni Jesus, mausab ang atong matagamtaman. Pero kung igsuon ko, niingon siya, duol ka mo ngari. Kung bugat man daw ang atong gipas-an nga mga lulan, nga mga cross, atong isalig kaniya. Ug ihimuon niyang pagaanon ang mga cross nga atong pas-anon nga sama sa iyang gipas-an. Kay igsuon ko, dili mo sugot si Jesus nga magantos ang iyang makatawan. Pero kung bugat man ang cross nga atong dala-dala, igsuon ko, wala tay laing sangpiton kundi si Jesus. Si Jesus ang atong laing, ang sangpiton nato. Ingon niya, ang pag-antos ni Jesus dito sa cross, iyang gitapos ang tanan. Gitapos niya ang tanan. Sa 30, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na, unya miduko siya og namatay. Ang mga sundalo o mga saserdote
o katong mga tao nga naa dito, lahi ang ilang interpretasyon, pag-interpret nila sa pagpangayo ni Jesus sa tubig. Ang gusto din ni Jesus dili nga tubig nga kanang tubig nga atong ginainom, kundili ang tubig nga ilang pagpangalagad, ang tubig nga kinibang mailhan nila na si Jesus nagpalansang tungod kanila. Oh. Nagpalansang bisan magilansang nila si Jesus, gibunalan nila ni si Jesus, pero ang nahitabo o gihimo ni Jesus diya sa cross para kanila, para kanato. Mo nagingon ni Jesus, giuhaw ako. Pero mali ang ilang pagsabot. Suka ang ilang gipainom. Pag inom ni Jesus sa suka, igsuon ko, ningon siya, natapos na. Nabugtuan siya sa ginawa. Hallelujah. Nabugtuan siya sa ginawa. Natapos ni Jesus. Gitapos ni Jesus diya sa cross ang atong mga pag-antos. Kita unta dapat ingon pa sa kadtong kriminal, kita dapat ang ilansang dinhi sa ibabaw sa cross, dili siya, kay siya walay sala. Kita dapat unta ang ilansang sa cross, pero tungod sa gugma ni Jesus, hallelujah, siya ang nahimong tunglo diha sa ibabaw sa cross, tungod kanato og kanimo, tungod kanako. Hallelujah. Ikatulo, ang pag-antos ni Jesus didto sa cross nga adunay gahom o milagro. Sa kamatayon ni Jesus, hallelujah, adunay gahom o adunay milagro. Hallelujah. Adunay gahom o adunay milagro. Basahon nako, balik ta dito sa 27. Dinhi sa Mateo 27:50, 51, 52, 53. Ningon sa dinhi, hallelujah, sa 50, unya si Jesus misinggit pag-usab og namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos, nauyog ang yuta og nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli og daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw. 53. Unya og nanggula sa ilang lubnganan, miabot sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus. Og didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nang hadlok sila pag-ayo og miingon siya, gayod ang anak sa Dios. Adunay milagro. Hallelujah. Kani man sa pagkamatay ni Jesus diha sa cross, adunay milagro. Adunay dakong nahitabo. Gani man nilinog ang mga patay nga nasa lubnganan nangabuhi tungod sa gahom o milagro ni Jesus. Katong mga tabil sa templo nagisi ngadto sa ubos, nauyog ang yuta og nangapikas ang mga bato tungod sa gahom ni Jesus. Hallelujah. Tungod sa gahom ni Jesus. Bisan di ay unsang atong problema, mapikas. Gani man kanang bato pinakagahi kana, pero napikas. Ang tabil but pasabot, mapikas. But pasabot, hallelujah, ang tanang butang sa kalibutan, bisag unsa ka kaadunahan, bisag unsa ka gwapo ang imong gipuy-an, mansyon man kana, pero kung moabot ang panahon nga si Jesus maningil, mabuak ka na, mapikas ka na. Bisag unsa pa kagahi ang imong kasing-kasing, mapikas ka na. Bisag unsa pa kaitom ang imong sala, igsuon ko, mapikas ug mabuak. Hallelujah. Ug mahimo ka na, hallelujah, adunay kausaban. Hallelujah. Bisag unsa ka kagahi na klase sa tao dinis kalibutan, mapikas ka. O mahimo kang limpyo diya sa tubangan ni Jesus. Kay ganiha,
gitapos na diha sa krus. Natapos diha sa krus. Ganiha naguol siya, pero ang iyang kaguol, iyang gitapos diha sa krus. Ang iyang kaguol, adunay milagro nga mahitabo sa iyang kamatayon. Hallelujah. Adunay milagro. Gani man kato mga patay namangon. Nisugat kang Jesus sa iyang pagkabanhaw. Hallelujah. Ang mga lubnganan nga abli o daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw. Katong mga katawhan ni Jesus nga nangalagad kaniya sa pagkamatay, pagkabugto sa ginhawa niya sa ibabaw sa krus. Hallelujah. Nilinog kini. Og nauyog ang yuta, nabuak ang mga bato, ang tabil sa templo nagisi, ug nangaabli ang mga lubong, ug namangon ang mga patay, ug niadto, hallelujah, nisugat sila kang Jesus, ug nanggula sa ilang lubnganan, niadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Daghang mga tao. Tungod sa gahom ni Jesus, walay imposible diya sa Ginoo. Ang kamatayon ni Jesus adunay gahom. Karong kahaponon, ingon ko, dili lang si manasantahan dumo nato si Jesus. Sa matag adlaw kita igsuon nga buhi pa, kanunay natong handumon si Jesus nga namatay para kanato. Para kita maluwas. Hallelujah. Magmilagro si Jesus sa atong kinabuhi. Kini sa 54, sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo nga hadlok sila pag-ayo ug miingon siya, gayon ang anak sa Dios. Sa permero, wala sila moto. Sa mga giwali ni Jesus, wala sila moto. Sa gipang ingon ni Jesus, wala sila moto. Diha sila nituo, igsuon ko, sa pagkamatay na ni Jesus ngan paglinog. Adunay mga milagro na hitabo. Ug aduna sila nakit-an nga nahitabo. Hallelujah, sa kamatayon ni Jesus ug nakaingon kining opisyal sa mga sundalo. Hallelujah. Ingon niya, siya gayod ang anak sa Dios. Dili na tamo hulat nga doon na pamihitabo. Suway nahitabo ug sanay mahitabo, muingon kita igsuon nga si Jesus, hallelujah, tinuod gayon. Si Jesus gamanan. Si Jesus nahigugma kanato. Si Jesus iyang gitapos ang atong mga kasalanan, atong mga problema, iyang gitapos dito sa ibabaw sa krus. Busa karong kahaponon, angay natong alagaran si Jesus ug handumon nato kanunay ang iyang kamatayon. Handumon nato kanunay ang iyang kamatayon. Kay para kini kanato. Salamat karong kahaponon ug ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong ug siya siya ang pasabot kanato. Kung kamo nga nagatan-aw sa akong video, sabton nato. Kay ang Ginoo mamuhat sa atong kinabuhi. Hallelujah. Salamat. Igsuon ko karong kahaponon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Balang Espiritu. Salamat Lord sa imong pulong. I-bless kini. Makapanalangin kaniini o Lord mapanalangin na lang tanan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. In Jesus name, Amen. Mayong hapon mga igsuon ko di akan Kristo.